Okay mga katanski, mayong adlaw. Karon mahinabi na to si Ma'am Roda Maromas, usa ka content creator nga taga Australia. Pinay ni siya pero to siya sa Australia kay dito naman siya nagtrabaho. So ikaduhan na niya mong kita aron mga katanski, filmero katong dito sa funeral service sa iyahang maguwang wanta na sa laing kalibutan. So mayong buntag nimo Ma'am Roda, so daghang kayong salamat nga nimo kong kita gaag time karon. So ako na bas nakita Ma'am Roda nga mura og daghan makahay gusto unta makighimamat nimo sa may kasulti nimo sa mga viewers ng mga Pilipino. May buntag mga followers ni Katanski. Naay mga mga content creator diri sa Leyte, especially mga kulisaw vloggers na gusto unta makikulab. So pasensya na mo guys kay medyo subong makaayo ni karon niya ang amo lang yung giari nga muaten ragyod og funeral sa amo maguwang. So lisod kaayo niya, syempre family tayo po ba. So hopefully nga masabtan ko ninyo, kasunod na lang sigurong balik kung kanus amang gani. So kinsa man ang mga content creator nga gusto mo kay himamat ni Ma'am Roda, imo pwede ba na mo ma-mention o kinsa na sila? Kinsa ba to? Kataho. Kataho vlog? Kataho vloggers na. And then, si Juan Adelina. Adelina Arbalo, content creator nga po na, kulisaw vloggers. Basta mga, I think kulisaw vloggers. So, ni Mrs. na ni mo sila? Nabasahan na ako sa comment. So, kay medyo busy makakaroon. Kay murag ugma, mo balik na po mo Ma'am Roda no, sa nga to sa Australia? Sa Cebu pa mi ugma and then Sunday na jud ang flight back to Australia. So kadiyo tra jud mi diri mga kawadwad kay kanang syempre na atay mga responsibilities nga gibiyaan didto. Ya ako po taong anak nga bilin didto, so mao na. Dili magdugay. Basin pa pohon og mga pila ka tuig mo bakasyon si kawadwad, basin pa siguro kawadwad og mahatagan na nimo sila oras sa mga supporters nga mga Pilipino mga content creator no, di ba? Oh, God willing. Depende sa budget. So pila na ba ka katuig Ma'am Roda nag content creator? I think nag-start ko katupang kuan April siguro last year. Kuan nang good ka nang lingaw-lingaw lang. Malagi no. So and then nainganyo na lang ko. Malagi. So kani si kawad-wad mga katanski o si Ma'am Roda Maromas nagkaila mi ni ani ikaduha karon pag ibing time nagkaila ikaduha na ni siya katong dito sa funeral service niya, nagka-contact kay rami tungod sa about vlogging ra gapon mura og ako kay ba o Ma'am Roda og ano sa situation nga nung nagka-contact ta through internet. No, first time na kong kita nimo katong bagyo nga nagbaha ba diha pa sa pag- bagyo ko dito nagbaha das mahalit. First time to na ko pero I think naka-familiar na ko sa imong naong sa una sa high school pa. Basin siguro kay mura gamay ra man gap ang atong agwat no pero nya. Okay na raman sa makaryo. Malagi mahal karyo ko, mahalit silingar ra dimi, so pagkaibaw na ko. Ni comment siya ni message siya nga silingar ra dimi mo na nga antod. Nagkasalamat ko Ma'am Roda nga gitagaan ko nimog time karon nakita ta basin pasunod na pod pohon taas-taas pa nga kuan. So, unsa pa na kay kasulti sa imong mga followers nga unsa may kasulti nimo? Sa ako mga followers, pasensya na mo mga kawadwad nga medyo wala kay ko nag-engage kay kabalaw na mo bag-o lang namatay ang maguwang, bag-o lang sad na mo gilubong. So, ako lang sang gi-choose nga mulaylo lang sa social media para maka-focus ko sa among pag-grieve na mo and then lisod man po kayo nga nag-grieve ko niya magsigilang tao engage so yeah hopefully nga masabtan ko ninyo pero I will be back to vlogging soon. So maro to mga Ma'am Roda. So nakoy pagkataan na Ma'am Roda kay ang uban good labi na diri sa ato mga Pinay gusto nga sibe parender man imong ano bana uban gusto nga makaadtong Australia. Unsa kay kinabuhi ka nga to sa Australia Ma'am Roda? Depende especially pahibaw lang sa mga Pilipina nga o sa mga Pilipino nga gusto mag-abroad kinahanglan you have to kuan kanang magbalunta o daghang pasensya. Mo na importante and then
kakugi, kinahanglan kay kung unsay ang atong na-experience dire, kita man gud dire daghan kay tay kadaganan, kung magka problema tas financial, daghan kay tay mapangayuan og tabang, pero dito sa Australia kinahanglan kayod kalabaw ka. Mabitaw na nga akong gi bansagan akong kaugalingon o kawadwad kay it means nga you have to work hard kayo jud para sa ekonomiya. So kung wato kag Australia nga you know dili ka pursigido, kinahanglan kung unsa man kay ka, kung for example professional ka diri sa Pilipinas, ayaw pag-expect nga mo sa dangi mong trabaho dito. Kung maestra ka diri nga mag-expect ka nga basin mamaestra sa kadito lahi kay lahi man good ang education system dito, dili nila i-accredit kung unsa imong nahuman diri sa Pilipinas magamit sa nimo dito. So you have to study again back to square one para magamit nimo ang gusto nimong kurso na gustong ipurso. So ako nabalitaan katong nagka-chat-chata Ma'am Ruda, usa ka ka-teacher di ba? Oh, mga 7 years experience that. Din sa Pilipinas. Oh, asa dito ka? Sa Cebu. Ah, sa Cebu. So before ko niya to Australia. Okay ra ba ko mga tanan ko ba sa imong mga ugon sa imong trabaho dito sa Australia? Kaysa ako makita sa imong mga vlog, muro man og daghan ka, muro pag tan-aw nako murag lapas sa 8 hours ang imong trabaho. Pwede ba nato mabawaan kung sa imong trabaho dito sa Australia? How kadtong mga followers nga nagsunod sa akong mga videos, nanamoy idea kung unsay mga trabaho nako dito. Sa mga bag-o pang followers nako, so dili nako ikauaw mga kawadwad nga ang akong trabaho dito sari-sari. So bali mo tulo ang akong kuan, diskarte dito. So sa buntag after nako drop sa akong anak sa school, o trabaho ko mga 3 to 4 hours as kuan, support worker sa aged care industry. So bisita-bisita ko sa mga tiguang, kung unsa ilang ipabuhat nako sa ilang care plan, mo akong buhaton mag-shopping, maglimpyo sa balay, I have to take them to their you know appointment bisag unsa. O sa mga tiguang na siya, and then pick up na po na ko akong anak sa hapon kay you know kitang especially nanay ta, so I have to work according sa schedule sa akong anak. So muna, so hapon pick up ko sa akong anak, unya after pick up sa akong anak trabaho na po ko gabi itawon po sa cleaning na magkuskus na na siya, jag-asa na lang kasilyas, bahala na bisag unsa, I don't care basta makakwarta ko. And then nasad po may mga silent line dito, mag-decorate kong mga event. Taon, mojo na among kinabuhi dito. Pag mata pa lang sa buntag, diritso-diritso na, wala na na'y pahuway. O na nga, if you can see sa akong naong, kung mag-vlogging ko, kurtig yung hapu agi. Kapu yung kayo. Pero, gwapag yung Ma'am Ruda. Salamat. So lapas din sa 8 hours ang imong trabaho, mura og abot og 12 hours pila for. Sometimes mo trabaho ko mga dili na everyday ha. Depende kay naman ko mga cancel ko na trabaho. So kung itotal na ko ang trabaho sa daytime na ko o sa night time, mo range ko nag mga 10 to 12 hours. Not everyday na ha. Or 9 to 12 hours. So, dili na ingon everyday nga. Ang permit lang at yun eh. Oh, inaana. Pero ang maximum dun ako siguro mga 10 hours. Okay. Saon man, kulang man dyan kung usara ka income kay, you know, mga Pilipina nga nang abroad, nga mga kapamilya ang atong look after, pamilya na ito sa Pilipinas, pamilya na ito sa Australia, manang kayo po sa Para to, yung mga istorya, Ma'am Ruda, masuman? Kuan, basta lang ako lang advice sa mga Pilipina or Pilipino nga gustong mo abroad, mga kawadwad,
magbawon na juta og daghang pasensya unya dili mag-arti-arti kay nausa uma nang mag-arti-arti ta kung kanang watay kwarta, di ba? Oh, so wait, well, kung muskwila ka dito, if you can afford to study, especially kung wala pa kay anak, yes, you can. But kung naanak kay anak, good, lisod. Una nga, kung unsay trabaho, hala, embrace it. Basta na ay kwarta, hala, go lang. Para lang sa ekonomiya. Mora to, kayod lang dyan. So, Ma'am Ruda, so mukhang ko nimo kay mo lakawain ko ka sa Australia, so happy trip na lang. Camping sa biyahe, kauban nimo yung mong sister niya. Malangya po to, back to vlogging lang po. I'll be back to vlogging. Naanak ko yung mga tinigom na videos anyway, so So, saman, din ilang takutob, kayo magtaas-taas naman itong kuhan. Salamat sa kuhan, mga kawadwada, sa mga support, mga support. Magpasalamat dahil ko sa akong mga supporters, there is a lady, or sa all over Philippines, for watching my videos and for sharing my videos as well. So, thank you guys. Okay, so shout out sa nako si Ma'am Jacob Lula. So ang imong t-shirt na nadre ni Ma'am Ruda. Okay, mara to ma'am, salamat. Thank you. Thank you.